siya ni hay sa kanan na pagi siya ko madhabakan. Na sumadhab ya kiram, madhab na dua timan. Kaso hissi, nago, maanawi. Naiptero na hissi, nagina so, lalan, apkiling ka. Barat na pliw ka sa iman to, nambaling ka sa ulay, nagitwa lalan ka, na madhab hissi. Ito pugu kita nakalala na, apkiling ka, naiptero na madhab hissi. Kaya kabiton sa hissi, kagya, gitwa lalan, apkiling ka sa pamamagitan ng mata. Na sumata na, isa saging ko to, hawas, lima timan, di ba? Ito na so hawas al-khamsa ya Sheikh. Ikaysa na, kailay, kanag, kabaw, kataam, panantam, ano pa man, nago, lams, kagdam. Naginanip betul sa hawas al-khamsa. Iman to, so hissi, nagito sulalan, apugu kita nakapkiling ka, na madhab hissi, at meturo. Sukman so ma'nawi, nagina so, madhab ka apinani niwalaan ka. Apang iminar no puso ka, agimatiro udila ka, na gimanggal bakwang gauta ka. Naginaniptero na madhab ma'nawi. Tamam. So madhab ma'nawi, naginan imaksud, sagyang kanana, katir ng saya sa ilian madhabi. Nagito madhabi, naya maksud na madhab ma'nawi. Nagito ipagisagyang ko ito amaban si Shaykhul Islam, na sumadhab ma'nawi, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na sumadhab ma'nawi na dua timan. Madhaba siya sa usul at ka akaid. Dinaniran sa akaid, siya sa akida. Nagusi sa furo. Siya sa furo. Inasutigira na syara'i'. Inaso siya sa fiqh. Tamam. Siya sa fiqh, madhaba siya sa mga masail fiqhiyah. Na, so, siya sa aqida na kailangan na di tanong sa makambida-bida. May isa tanong sa aya, aqida tanong na ahlus sunnah, aqida tanong na kitab, nagu sunnah. Na kailangan na langon tanong, nantami kullu na labudda an nantamiya ila madhab ahli sunnah wal jamaah. Kailangan na tanong aqida na madhab ahli sunnah wal jamaah. Na dabasan khilaf sa'id. Di ka pa kay batano si makang bida-bida. Di ka pa kay abatano makang bida-bida sagyan kay niya aqida. Sagyan na madhab sa aqida na gyadi. Ay bu aqida na imma sunni, mubtadi, kafir, mu'min, da. Gitu bu. O mapukas ka sagyan ko to sunna na mubtadi ka. O di ka muli mubtadi na subra ka rup na kafir ka. Dead na basan madhahib. Da siya sa usul saging kanya madhab, nabagyan na sa madhab, Maliki, Hanafi. Dito ka, Shafi'i. Ay rambunso na si aywa. Dabasan madhab, Maliki, Hanafi, Shafi'i, Hanbali. Langwan, aging kanya madhab, Maliki, Hanafi, Shafi'i, na panapalaya sira, na aya aqidayra, na ahlus sunnah, wal jamaah. Okay. Dabasan khilaf. Manas ka na Maliki, ka Hanafi, ka Shafi'i, ka Hanbali. Siya sa akida na. Di ka pa kaibatan no saan makambida-bida. Tamam. Ugid na so madhab, Maliki, Hanafi, Shafi'i, gina nagikambida-bida madhab, nandiyan ang katuon. Siya sa fiqh, siya sa syara', siya sa furu'. Siya kong mga fiqh. Tamam. Naad ka pa kaya, siya kito na aya madhab yan na madhab, Maliki. Ka pa kayo ay. Lagi siya ito sa furo. Kanabasi sa usul. Kasi nabasi sa akida. Kasi sa mga fiqhiyat. Siya sa fiqh. Siya sa syara'. Siya sa mga kukuman. Nagkapa kaya si Dulami na Maliki. Kapa kaya si Akito na Hanafi. Kapa kaya Shafi'i. Kapa kaya naginanip po niran sa khilafun sa'ir. Dabong problema. Ba't ano gimakang bida-bida? Si kumadhab. Kapa kaya si Sheikh Abu Faris na Maliki, si Bati na Hanafi, si Dhul Amin na Shafi'i, sa kito na Hanbali daw sa problema. Si gugkan bida-bida kumadhab, ndataraya si sa furu, bimana siya sa syara'i, siya sa mga kukuman. Ugid na siya ko akida, nagyan langon ang madhab na isabwa
isabua madhabiran. Sa aqidah tanto na paleden kita buat sunnah wal jamaah palesiran debesan mini sibay.